karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kung lang ngayon kunin mo kupit, sa buot kong may tabo, ipapatay ko siya sa lain. Ayaw ka nagbuhata, aron di ko masuko kanimo akong igsuong haring Aqualos. Buhata nga maangkon mo ang babae nga gusto mong ikaupan din sa balagtigi. Kay ako, buhatod ko usap ang gusto kong mahitabo sa akong kinabuhi. Imo si Ebria, ako si James. Ug ayaw pang hilabot sa gusto kong mahitabo, aron di kita magpatay. Supakira kang dako, imo kong supakon sa akong gimando. Wa ko ikaw supaka. Nataymingan lang nga may pitik ang akong kasing-kasing. Og bibati ko og gugma sa usa ka lalaki nga taga-mama. Og ang di maayong balitaan ang kanimo. Kay ang lalaking ipapatay mo kadako, mauy ako gihigugma. Nilangay ko nimo kupit. Bahawa! Bahawa sa akong atubangan! Igsuon ko, relax lang. Nahibaw ka ba yagyot nga pila na ko katuig nga may puyo sa mama. Aron lang sa pagpangita sa babae nga imong nagustuhan, di ba? Og sa pagbutang nga to kaniya sa imong himbis aron makita mo siya. Abi mo, ako ganit maglagot. Moabot sa punto nga di ko nimo mutabang. Oh, sige! Ayaw kong kabita. Aron ka masayod. Dili kay ikaw lang ang akong gisalikan. Aron makuha ko si Ibria. Ang akong gusto na mamatay ang akong karipal ni Ibria. Daghan man di ayong mga talan-ahon diha sa ibabaw nga bahin. Musa ka kata sa bungtod ning inyo dapit. Sa tanaw ko, makita na ang talan-ahon sa ubos. Ilabi na ang atbang nga isla. Nayo, lidaw kayo ang kadagatan. Usulti ka na ganit dagat. Ingon sa bation kong kadlo. Laura, Di na ko tuyoon, James, nga bisan sa kamay pa kong bata. Bisan sa paghikap na lang sa tubig sa dagat. Mahadlok ko. Wa man sa binuon ko dada sa mga sako mga ginikanan ug mga beach resorts kani adto. Ug aki mo. Sa mi agi mga adlaw. Aduna ko'y paghikitan sa tubig. Laura, James, mubalik na sa syudad. Nahadlok ko sa gisulti ni ato babae nga mituok na ako. Oo, walang unta ko mo anhi din eh. Kisupa ko si Mama Mansya ug si Papa Andres. Nasabtan ko sa sinultihan nila ni nang tirang og niwasay. Nga dunay nagpahipintang haka sa akong kinabuhi dining dapita. dili ta siya una-unaon, Laura. Kung mo pa ulit ta sa bahay, magkuhat ang gwardya nga magkabantay ka ninyo. Igon mo sa itong anak. Gibalik ta sa mga babae. Ganit gipasakitan ka pa niya. Nagpasabot lang nga ang kagom gud niya ang atong pagbuyaw. Nahadlok ko, James. Nahadlok ko. Di ko gustong mawahag ka kanako. Laura, igabas ako. Di ko gusto mauwahakan ako ug ang atong anak. Nganong miabot man kini sa atong kinabuhi. Nabalaka ko. Gusto kita lang ako kasing-kasing makita kung muhiya ka. Gusto na, mahal. Hagad ko nga ako, mahal, ha? Ano na muhilag? James. Gusto na, ay napagilang. Sa unang itong pinagkaila ug hangtod karon. Aga kong gugman mo, wa paghihapon mo usap. Hinoon, napunan pa kini. James. Mo ka na tinuod, Laura. Mo nang di ko gusto makita kang muhilag. Isakitan ko. I love you so much, Laura. I love you too, James. Laura. I love Laura. you, James. Gusto na. Please, gusto na, mahal.
Haring Aqualos, muramang kagoy buot oy. Dako magmaingoy mong baba, nibukan, nausabang imong ngabil, muramang kagoy buot oy. Pagkuyawan mong kunimo. Naibaw kong nasuko na sabga. Nag-jelly ka. Ilong litob! Tunto! Naglagot ko! Naglagot ko! Ni tanaw man sa gudganang nagdagay dayang tubig. Gisigyan manggod ni mo tutok sila si Ibria o ang iyang guwapong bana. Dalawa! Nasakitan na nunang okoy mong kasing-kasing. Litob ka yun! Bisag kong sao! Okoy ko! Dili ko litob. Ikaw, gamiti si mong gahom. Imo ang isdang hinok. Sige, buhata na! Kupit! Kupit! Baka kita kag unsaon ako si Laura. Uy! Nahimo naman lagi kang kontrabida, Kupit! Usabay na kauni mo! Kupit! Wana nasuko na si Haring Aqualos. Miaso ng ilong o donggan. Huwag ni Haring Aqualos. Kay mudako na sa nang imong baba. Nga murag buaya o mubulis ka ng ngabil mo. Litob! Tunto! Kupit! Bawa sa kong atubangan. Samtang nakapugong pa ko. Oh, mupahawa ko sa imong atubangan, Haring Aqualos. Apan ko daw, kung pasakitan mo gani si James, kita'y magtigi. Uy, dili ka mahadlok ni Haring Aqualos. Di ka mahadlok nga pildihon ka sa gawm sa imong higsoon. Ay, agay! Agay! Hindi lagi tas kulata! Mga hilas! Hilas! Haring Aqualos laban ni Koy ipakita sa imong higsoong kasag nga dili ka niya madaog-daog! Kupit! Dinigaan ay mulaban sa akong kaaway. Optimali! Ikaw lang ang nahigugma ni Anang Tawana! Managsama ta, Haring Aqualos. Gipapangita mo kanako si Laura, ang imong Ebria, kay may pagbati ka sa maong babae. Ug kung patyon ko si Ebria, sakitan ka gyud, dili ba? Kupit! Nana, nakuha na ti kasi kung gitagawa ni mo. Duwit-wit, butterfly ka nga musiga. Nga na musiga man ka, nga ang butterfly di man musiga. Unyang mga pako, doon ay himbi sa isda. Ug, lain-lain pagid ang kulor. Francine? La, tingog ni si Rinya. Niya siya, iya kong gitawag. Dali na! Matuwa na ta! Oo, magawas ako. Asa man ka? Sunda lang ang akong tingog! Dali na! Oo, adto na ta, duwit-wit. Kana, sige. Lupad pa, duwit-wit. Lupad pa. Adto na ta si Sirinia. Hoy, ikaw sa ito bata akong gitawag, huwag mo ko paminawa. Hoy, Don Francel! Wasay ni Dong! Ilingi ako, Dong! Asa ka, oy! Hay ni bata huwag yung maminaw na ako. Uy, kusgon pag ginako ako ding ubihin na ito ngayon. Hoy! Ay, mamaara magkikusgo na. O, Osban. Hoy! Ayaw pagsuting lakaw, hoy! Nilaag sa wag ka magpahibaw sa iyong mga ginikanan, hoy! Wasay ko dong! Wasay ko! Doon na ko. Uy, doon na ko doon siya. Kisa may iyang kikaistorya. Napaspasan na kagula ka, be. Nagko na ko akong lakang na nagko kayo. Doon. Kaya dali na dahil basta nakoong lakang, oy. Dali na kahit ay doon lang kus bata. Mahawira ni ginti karon. Oy, karon. Oy, adun siya pa doon sa balik tigi. Oy, makapot ko na siya. Ay, dali daw, ay!
Ay, naligid ko. Nalisa kong yate. Hey. Lisa mo, ito kalisa kong hawak. Mo na ko aniyog question mark maglakaw. Ay. Wasay yung tao ko, di ko Ay. ang ngayon ini. Hello, Wasay ko. Hello, kay alingog-gog kayo. Ikaw ko na sa akong napit. Di magkahilak. Maghilak kag martilyo. Agay. Kasakit sa akong kuan. Ay da. Ang akong kuan. Sa imong hawak. Ang akong kuan. Aha. Kini akong kuan. Kini Ay, tanawa. bastos. Kini, Bastos, ay. tada. Ay, Ha? ikay bastos. Bastos kay ka. Managpamanong ka. Abi ba na akong Akong pangos. sakit? Akong pangos ang ako sakit o ang akong hawak. Hasta ni akong tiil. Muna manig nalisa akat tangtangon. Aw. Sige, kon ka tangtangon na. Tangtangon na lang yun na dato. Ilisa na natong TL sa baka. Ay, kumedya di hay. Wasay ko. Kumidya bitaw. Kano man nagwasay ka ha? Naunsa man lagi jud ka. Naunsa ka. Lagi ko sa bakilid. Maurin ni wasay naligid. Ay nga nung naligid man po kas bakilid. Ay, akong gisundan ang mata kay nila kao na Sam. Ako naman dato nagunita na unsa ba? Naligid naman ko. Napangus-pangus ko. Nasagot nun siya. Ay, Nga sa ato pa. Wasay Ang na. bata. Wasay. Wala ni ron sa bahay. Ay, wala wa. To murag padung nagitos balay tige. Unsa? Ay, isos, ginoo ko maloloy-on. Tabang in town, ay! Ay. Tuan na, nakita na. ng inahan. Ay, Day Laura! Nang tirang, nakakita ka ba ni Francil? Na, Musuri mi dinis palibot. day, kining si Iwasay, day, ay. Agay. Dai, wasay ko dai. Ay. Niwasay? Wasay. Naunsa man ka? Wasay. Nganong ingon anak man ang imong nilaktan? Nalisa yung taon ko dahil Laura, oy. O ang imong anak ang hinungdan ini. Agay. Si Francil? Ay. Ngano? Gigo ko na kung imong anak kay isupo naman gud to siya. Wasay, kalma lang. Hilom. Ay, lagi ba, hilam lagi ka? Gani na ikaradhiyaw ako musulte. Ni karon, di ko na pasultihon. Puli-puli, ay. Wasayon ti karon. Niwasay? Noy, sultihi ko. Si Francil nila akong gitawag. Mura magwasi ang kagalingon. Maugani. Ikaw, Banggod. Wasay ko. Wasay lagi ka. Oy. Kaya gano'n mo di ay. Hairam sa si Francel. Ako, Napasabta. paminaw mo doon. Aron mataron ako pahibaw ninyo ang nahitabo na ako. Ngano na ingon ko ini. Og asa paingon ang inyong anak. Paminaw! Mauna. Sa palagtigi? Dili. Pagkitaon itong bata. Di ba yun sa angay mo adto dito? Kay peligro ditong dapita, ay! Asa ba ng kapita? Ay, naara ba na sa atbang din hidong? Naara na sa atbang modulhog tapaingon sa ubos? Diha ba sa tubigan? Di layo sa dagat? Uy, kinuo ko. Daliw na to ang bata. Tana. Ang ako lang unta nga mahibaw mo. Oy, gibiyaan mo. Oy, batas. Gibiyaan ako ninyo. Gibiyaan ko nila. Ako lang usa din O mugukod ko nila samot maluya ko kay sakit ko ni akong piang. Napay hawak na kong nalisa. Mabalik gid ni kumudagan ko. Pastila ni bata. Ngano man ka nagpabadlong man. Ito nabalaka na maginikanan samot ng inahan. Ang mapahuay ko wasay ko. Pati sa kita ning nalisa na kong hawak kong tiil. Niyala kita din ni Sirinyo. Mao ni ang among dapit katong imong nakita ang hayag kaayo og dunay rainbow bisan gabi ina. Asa man, gito ko din inyong bay. Wali ka ko, kakita og bay. Nasa law ang among bay. Diya sa ilom sa dagat. Unsa man? Gusto ka nga mo adto sa among bay? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!